itong SARS, uy. Ngayon, mag-ayo. Duda ako ba ng laki na pud to? Ay! Huwag yan nagpalibak ang bayot, darag yun. Dulot sa nako, bi. Ay! Oy, Beshi! Wala kagwapa ni mo, oy. Siyempre, gwapong gid taliwat bi ako nimo. Kagwapa biya tano. Ay, day, mato ta kang David. Oo, kay makita na gyud ta sa kagwapo ni David day. Let's go, day. Sige, let's go, day. Asya, bis. Wala pa man si David, oy. Gulat lang ta, uy. Oh, sige. Asa man to na, oy? Oy, Besh, dugay ki si David ba? Ganihar ta diri. Dugali kaayo ganihar ta diari ba? Tawag siya. Oh, may pano, tawagan ako, bi. Ayaw, di ma. Hello, babe. Hello, ako pa nimo, dili na lang ka mo anhi diri. Kay nakadesisyon ako. Unsay desisyon, oy, pag sure diha ba? Dili ba? Kay basig masakitan ra ka ba? Basta ako'y labot og masakitan ko. Kay love man tika. Naan jud tika. Ikaw gud mo anhi ka. Bahala ka diha kay ako basta moadto ko. Abota mi diha. Trabishe. Uy, Han. Naka-withdraw na ko. Nya pila may na-withdraw nimo? Yurot na ako. Ngunay ganahan ako nimo kay bisan pagdagang kag kwarta, hubag pagyud kayo ka. Sa'yo bag, uy. Ayaw ba, maulaw ko. Di ba, kay lambing-lambingon ta ka ba? Di ba? Di ba, sabak ba, sabak? Hala na lagi kong papa diha. Day, na mong papa. Ya, nakong anak. Basig mo na yung problemahan, Day. Uy pa, nagunsa ka diha. Tama ka. Yato mo dili. Lah, gelas go. Unsa man ni? Tara, tara.